Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maayong Pasko, gikan sa Trento, paingon sa Cotabato. Maayong Pasko ninyo diha. Ayaw kalinti ito ninyong kanding, yung gisaan ninyong ipadala sa ako. Basta gipalakaw lang ninyo gikan padada paingon diri sa Davao, kay hangtod daw kumang kaabot. Ang litson po na ko sa Jose Abad Santos in town. Basta gisakay na to ninyo siguro sa kuan kanang kangga kay hangtod do pabang kaabot. Bitaw may gala mayang Pasko sa inyo tanan diya. Ang display namo diri sa likod puro na Pasko. Ngayon na lang kay akong gibunyagan, bunyagan. Ang akong say kuan ninungan sa bunyag may gala. Isa ka gatos ra man. Baliktad man ang sa among sitwasyon may gala kay sila may manghatag sa ako. Di man ko manghatag. Ingon man sila, doktor. Maingon lang man og kuan, libre tuli. Sige. Gusto ka pamasko? Sige. Patuli ka kay libre. Kato po mga tiguang na akong gikuan, gininungan mga higala. Nagko naman, na mga anak na. Naibang ganyan, nanay apo. Yung ko, sige, libre gihapon tuli. Butang dito na to, libre. Dahil man kung mga tagkwarta, sus, tuli lang, libre. Kung gusto kang patuli libre, ako'y ninong nimo sa kuan, sa kasal. Kung wa pag po ka na bunyag, apel po ko, pwede po ko maninong. Pero ang gasa lagi na ko sa iyo, puro libre nga kuan, tuli. Karon butaga may gala, istoryahan nato ning nagadaghan ang nagakuan may gala. Nagadaghan ang nagainom og energy drinks. Naunsa naman taon, Ang uban mainom og energy drinks para lang mo sustainer. Sus labaw na gyud mga tigulang. Mga ambisyon pag yun nga bugahi, madugay. Ay, Santa Cruz Cabao naman siguro na mahitabo. Noy. Sa mga batanon, nalagay energy, pero manginom lang gyapon. Mas kusog pa karon manginom og energy drinks mga Lucky may gala kaysa soft drinks ba. Tupad lang na sila karon sa energy drink ug alcohol. Itupad nila ng mga Emperador, ESQ o energy drink. Pastila ninyo mga igala. Kamo ba, wag mo ka-realize kung ginaunsa na sa energy drinks. Ingani na siya. Talagang prangka-prangka pag-istorya ba? Kaya para at least magkasinabot yun da. Kung naimitabo na mo, di na mo mabasol imong doktor. Kaya naunsa mo ni dok? Imbis sinuon mo gahi, muhumok pa may noon. O di ba, esos do. Isa na kakiyod. Wala na. Ay, mo lagi na, noy. Imbis mo inom, isa ka botilya sa una, karon tulo na. Ay, patay kang bata ka. Mas gahi pang pusti sa Davao Light. Maano siya, noy. Duha ka kategori. Ang energy drinks, duha ka kategori. Di na ako ipangalan kayo. Ipangalan na ba na ako diri sa radyo? Musikat. Imbis hinuon, di na inom mo, pwede na mahinuon daghan na manginom. So, di na ko isulti ang brand. So, duha ka klase ang epekto sa energy drinks. Ang usa, nganong laskig kayo mong paminaw niyo sa sugod. Kay, ipapaspas sa energy drink ang imong kasing-kasing. Pag mupaspas ang kasing-kasing may gala, ang may tabuan na, tanan muscle na to, tanan utok na to, kasi ang pagginhawa, linihupkan, mapila siya tanan. Di lang kay paminaw ni mo, laskig ka. Laki yun, Himan na kay himan. Pero sa tinuod, may gala ba? Giatik lang ka na yung mga energy drink.
Ang ikaduha, nga epekto sa energy drink manoy, labaw na gyud mo mga wang tigo na. Idaran na ko no para dili kayo hait ang ay kay tiguwang kamay ngong kag tiguwang ingong na hait mo kay na do. Iya po ng hait sama sa sundang, kutsilyo. Kanabang humuk-humuk gamay. O sige, idaran na lang, idaran. Sa idaran mga manang, ang ikaduhang epekto, mupaspas ang imong ginhawa. Patay. Ano sa naman tao nga to? So, ang kasing-kasing mupaspas ang ginhawa. Sabay sa ginhawa, may gala, sabay nga nagapaspas imo pag ginhawa, dili na maayo ang pagsulod sa oxygen. Pag di na maayo ang sulod sa oxygen, murag empty imong utok. Pag ma-empty imong utok, murag kag high. Murag kag nakainom og shabu. Kainom kag cocaine, LSD, tanan. Murag kam siya ba? Munang epekto nga kulang ang hangin sa imong utok. Ang sunod ana may gala kay lahi man ang reaksyon sa tong lawas. Pag kulang gani ang hangin sa tong utok, itong paminaw, paspason niya ang kasing-kasing. So, gipaspas na niya ang kasing-kasing mga manang, paspason pag yun niya. Usahay gani, maabot mo og 120, 140, dito na. Ang sunod ana atake sa kasing-kasing. Pag atake nimo sa kasing-kasing noy, kaya ang problema man gud sa mapaspas na kayong kasing-kasing, mura bag nagkuan gani, nag-run wild ang makina sa sakyanan. Ambot na mo nakadungog ba mo o nakakita mo nag-run wild ang kuan. Pero karon wala naman kay ang diesel na may automatic naman siya nga di siya mo run wild, no? Pero sa una may gala ang diesel kamo mga lalaki, mubira pa jud kag kable para muundang sa palong. Karon automatic naman, wala na may run wild. Pero sa una permi ko kakita nang mo run wild ang diesel may gala. Dugay no bungkag ang kuan ba? Bungkag makina. Mao gyapon ang kasing-kasing nato. Pag paspas na gyud kay siya bug ana wa na. Sa itabo ana. Ang supply sa dugo paing mo sa kasing-kasing ba? Kulang na kay kabalo biya mo ana nga kung paspason nimo bomba ang kanang jetmatic o kanang bomba sa tubig, paspason nimo mas gamay pa mahino ang supply sa dugo. So ang supply sa dugo dito sa atong kasing-kasing mismo kulang na. Atake sa kasing-kasing. Mo burn out ang kasing-kasing. Mo burn out gyud siya gyud. Pagkatulo ana may gala, ang mga balbula gani sa atong kasing-kasing. Mukirig na lang ba? Di na siya mo sabay sa bomba sa kasing-kasing nga abri sarado. Blug. Kanang tingog ana nga na makdungog nimo sa kasing-kasing, tungod na siya kay ang atong balbula sa atong kasing-kasing. Musarado tinuod yun. Bug. So, ang tabo ana. Di na kay musarado atong kasing-kasing. Hungaw. Ang maghungaw nga kasing-kasing may gala, modoble ang epekto sa ubang organs nato. Number 1, mubaba ang ibang blood pressure. Abi ninyo musaka inyong blood pressure, dili pa na. Sa sugod, makaya pa man sa kasing-kasing, bomba siya tag 2 ka litro, tag 3 ka litro, bomba niya kada minute, no? Magkadugay, magmusaka sa ang blood pressure. Kaya mubaba na ng blood pressure nimo. Hinahinay, hangtod nga dili na insakto ang supply sa dugo sa atong kidney. Pag-abot sa kidney noy, sa karon medyo bag-o pa man ka nag-inom sa energy drink, kaya pa sa kidney nga gamay lang supply sa dugo, okay ra. Kayod po din taon. Imbis nga isa kasakong bugas ang iyang karga, karon mahimo ng tulo. Magkadugay sa kidney mga manong ininom og energy drink kay surrender man. Mo na siya nga
kung nag-inom ka og energy drink mga 5 or 10 years ago, karon gi-dialysis na ka. Pastila lang. Grabe din na kay epekto dok. Dialysis. Dialysis gyud ka gyud. Mo bitaw na karon nga na ako'y maistorya nga pasyente. Ingko dong undang ana dong kay labaw na gyud ni mga athlete kusog kay manginom ana na gyud. Nga wala sila kay balog nga kada siya dako kay epekto sa kidney. Ay kaduha, ang atong energy gikan man sa atong utok ug sa atong thyroid kanay maghimo ba goiter ba? Mao na siya asa nagikan ang energy nito. So, pag-abot sa utok, ura gikapoy ganay siya kay nga sige produce og energy, kay imo man gitusok ang kilid ana noy sa pag-inom nimo energy drink. Gitusok nimo ang imong kuan ba? Ang tigsahimo og energy. Ura kabayo gud. Natiguhar gud ang kabayo, di ba? Sirit ng dagan ba? Sirit ng dagan ba? So, madugayan, muhangos na ng kabayo. Nugayan, muundag, oy. Di na mo dagan. Magyapon utok na to, noy. Unya, ang thyroid na to, kanya mo gina siya naghahimo sa atong thyroxine. Muna siya energy sa atong lawas. Ang thyroxine, imbes mo dagkam, kusog na gyud kayo ang imong pag-produce og thyroxine, energy, buhinay na siya ba? So, sa metabo, goiter. Kung di gani ka mag-goiter, cancer. Sus. Puroser. Di po to, way labot na tong anong nabuntis man kaday? Cancer na, cancer. O, tanawa. Sir gihapon. So mo na itabo noy, inom kag energy drink. Okay. Pagsugod sa pag-inom nimo energy drink, saka imong blood pressure. Pagsaka sa imong blood pressure ana noy. Kung di ka ma-stroke, surti ka. Kay dili naman siya, wala naman siya pugong noy. Wala siya pugong pag mupaspas og bumba ang kasing-kasing nato. Kunya daghan na kayong dugo mo dagan sa atong ugat. Di makaya sa ugat dito sa atong utok. Kay nipis naman kinang ugat sa atong utok ba gala. Nipis nipis pa sa papel ba? Pag musaka na siya 190, 200, 250 ang blood pressure nimo, babay ka kaya hiwi na ginay mong naong yun. Nya, pagkahuman ana, buto, bug, aywa na. Imong raise sa utok. Kung mabuhi, swerte. Kung mabuhi man galing, bitay ang tiil o kamot. Napiting paita. Maingon na dahil nga, sus, ang taon, dok. Baso, di ko, dok. Nga Masaya kay, guna-una ko nga, usahan ka na ako dito, kapilan na ako nag-iingnan nga di mainom energy drink, mainom lang magyapon. Kay, pangpadasig daw ko, no? O kung di ba, pang-sustainer. Sustainer lagi. Ha? So, mao na siya ang epekto sa energy drink, noy. Unya, napag-isa. Magsigi na ganig hatag og energy ang atong lawas. Ang muscle nato, magkadugay mo, muhubag, mudako atong muscle. Mao na siya nga kadaghanan sa mga bodybuilders mo inom. Unsay tabo na once nga muundang siya og energy pag undang siya og exercise, undang siya inom sa energy drink. Mura siya kalansay no. Sige cramps ang iyang mga muscles. Luoy lagi kayo kay lami kay glawas no. Lalaking lalaki. Pag abot nang muundang kay gikapoy na, wa na. Lanay pas nang matay. Mao na siyang energy noy. So, kaning energy drink na imbento na siya tungod kay gusto man gud ang tao nga dili mawala ang kung sabay tawag na sa Bisaya, energize. Ma-energize. Unya, na-notice mo na ako may galang itong mga pasyente na ako, mga
Kailag yun ako nga magdula og tennis, magbasketball. Karon may galang nga sus. Luya tanaw na eh. Okay, kaedad naman ako ang mga ka-tennis na ako ron. Sugod ko og tennis 1988 man siguro to 1986 ali de. Ano sa ba ko nang sugod og tennis? Nya 12 years. So katong kadula na ako sa una, karon ba luoy kay nag-edad nami. Pastilan. Luya kayo nga tiguang ba. Nya para mas usay ba mangmod pa nako. Luoy lagi tanaw. Mo na nga magsige ko istorya na sa mga laki nga kusog kay manginom pero di man mosul sa utok. Ha? Ayaw naman ko mingon pick up, ko may stroke na. Kung gani mag-atakis kasing-kasing. Mga mga ilang pamilya, may istorya sa ako nga. Dok, kuan ba? Ang itong imong kadula og goal kuan tennis sa USP. Nag-atake kasing-kasing ba ko? Ha? Di man to gani mo nang dula. Ha? Mabot pa mig 3 sets, 4 sets. Way unang ay. Ha? Ano to? 1 to sawa man to madura. Sus. Wala. Atake kasing-kasing. Dagang kay nga matay do sa tennis court, may gala nga. Abi nimo di dagan, nadamag. Sus. Na stroke na nag-atake des kasing-kasing. Nakusog kay manginom og energy drinks. Mao lagi na. Mo na problema. Og isa side bit lang po nako na istorya about sa mga Viagra, mga kuan, mga panggahi kuno, mga ointment. Ang Viagra, paspason mo kasing-kasing. Ang mga energy drinks, ang mga energy drinks mo na si patason yang iyang imong blood pressure. So doble igo. Taas ang blood pressure. Ang imong kasing-kasing paspason. Mga ointments, mga manong, basig ka mo mga tigulang nagagamit, ayaw gud din taon oy. Kay musaka na imong blood pressure, grabe. Grabe yun. Sutoy na sa 200, 210. Na ako'y nakita nga tigulang. Kasi kung pangutanag, inom ba kag energy drinks? No. Naba kay ginahimo, herbal ba ka? Sa wala man dok. Hanto dito nasakpan ako may galang nga mo gamit og ointment. Uso kay na sa Japan, uso kay sa Thailand, makapalit ka dito sa Thailand ba og kanang mga ointment? Nya, ang epekto mo taas ang blood pressure. Sus. Basta daghan naman kay mga tambal para pang high blood, pang kasing-kasing. Daghan kay ng tambal na karon ba? Pero ang mortality, ang nangamatay sa high blood, maura. Taas pa gani karon. Kaya daghan man kay mong panggamito, mga tambal, mga ointment, mga tabletas, Viagra. Ang Viagra may galap, atake kag kasing-kasing, babay ka. Walay siya tabletas nga inumo nimo nga mo tabang ba? Nga mo stop sa heart attack. Wala gyud. Mo diretso gina siya. Kapila na ko nga mga amigo pag yun ako may gana. Manawag sa ako, tunga-tunga. Sa lagi lagi mga alas 9, alas 10. Tawag na. Sa may, inom mo na ko ani. Inom ko Viagra. Kaya, ang kasing-kasing na ako, gasakit naman akong dugan. Ay ko, dagan sa ospital. Ang asa man ka kagikan. Dagan kasing asakuan sa hospital kay basig magatake na kasing-kasing di kaabot Di kaabot sa hospital patay. Kapila na jud ko ana may gala mo na nga kung diha ra jud kutob ng imong manoy ayaw na ilabti. Kay tanan gamit diha may gala pang pagahi asas wala Ang side effect kana grabe gyud kay mao lagi ning usahay ba kanang advice ko may gala di man makasulod sa utok may gala. Mulampas mas pikas dalunggan. Mo na karon sulti na lang ko diri sa radyo kay kamong nagahuna na mo gamit o ni gamit na anay mga tabletas, mga energy drinks o kaning mga
pahid-pahid ko no. Tuo lang yun muna ako yun. Kay ang mortality rate sa atake kasing-kasing maura. Mabita na usay sige kog panaway nga sige mong inom og statins. Simvastatin, mga ingana. Nga diin gagamit day kag Viagra, gagamit day kag nagainom kag energy drink. Nagagamit ka mga ointment, useless. Wala tanawa. Daghang kay nga matay kasing-kasing ron ba. Tingala lang ka nga pagkumana na sulod sa ospital, abi COVID. May cardiac infarct di ay. Katake kasing-kasing. Ya pagutanon na ba na imong history? Nung, unsa man imong giinom, na ba kay giinom tambal nung, kay giinom herbal. Wala daw, wala gyud. Ay maglimod ba? Mo na number 1 gyud problema man gala kay di man gyud nila sultihan ng doktor. Ay noon, maingong gyud mo nga maski pag musulti, wala naman. Kuan naman, DN naman ang pag-inom nimo. Wa kay tableta sa napupugong ana ba. Mo lagi na nga sige ko paminaw aning ubang doktor magistorya di man sila mistorya ng mga side effects sa mga inganay may gala kay madaot niya ang ilang ang ilang commercial sa ilang baligya nila maapod mo lagi na siya nga maski nagwa ko'y honorarium sa kon amo sulti gyud ko tinuod may kara di ko pa kanara ba isulti gyud ako tinuod ba. So, daghang kay pangutan, daghang kaayo. Daghang kay sa inyo gusto kay mo inom og Viagra, Sildenafil, mga ubsa-unsa na inomon para mugahi. Ang energy drink para makasustainer, ointment para gahi. In town kanang tulo ka buok may gala. Naagi say side effect. Bantay gid mo kayo. Labaw na gyud kang high blood na ka. Na kay naganagyog kay ischemia na nay problema nakita sa imong ECG nga na kay problema kundi batigulang na yun ka wa pa kay high blood wa pa kay diabetes di ka sa garilyo wala tanan di ingon ka nga safe ko may inom ani kay wala man dili may gala igo jud ka gyud maigo gyud ka gyud so ay na mo hadlok og COVID hadlok mo atakes kasing-kasing og stroke si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Kung gusto mo mangutana ng mga text at gusto mo mangutana diri sa radyo, i-text ninyo ang 0916 594 7747 0916 594 7747. Kung gusto mo mangutana na ako sa clinic, mag-opera ba ko, o unsa ba, nagigat-igat sa hospital, i-text ninyo akong secretary, 0995-221-8007. 0995-221-8007. Usa may binisaya din. Usa binisaya sa South shout out. Isinggit shout out daw kuno kay si 0910-609-0678 tigpaminaw taga Panalom asa man ning Panalom in tao 0908-771-3813 taga Paminaw sa Doktor sa Kahanginan 0975-953-1809 may buntag po daw 0930-331-8787. Hello, guwapo. Tigpaminaw diri sa Tahimik Avenue, Matina, Dante, Emery. 0963-934-3573. Good AM, Doc, from Pakibato District. Mayroon tag-ngayong signal permidihan no eh. 0926-424-3554. Have a nice day. 0975-482-3587. Ubay-ubay ni tanong ang nag-text anay magala dre. So, salamat sa inyong pagpaminaw o I hope nga makatuon mo. Ang ako yung gusto magala makatuon mo gani nya makatudlo mo sa inyong silingan. Labaw na gyud ng
gusto magdoktor, marunong pa sa doktor, MD, mga MD, kamoy magtudlo kay dili man na maong giingong doktor kagapi sa doktor sa kahanginan ba? Oh. Kay kadaghanan sa mga disgrasya mga gala, mga sakit, magsugod sa gamay. Pag abot ana, mudako na gani, diya na, maapil na ang hospital o doktor. Unya, ang sunod na, hilak-hilak na. Ang pagkahuman na, sementeryo na. Nakara, wala dyan kayo may mga na, yun. Ha? Mao lagi na siya usahay nga, kung pwede lang, magtudlo ko sa inyo ba? Kada adlaw. Saan man po nga. Mangin na bohi. Ang puta. 0930-394-1827. Babae, 62-year-old. Mag-init, dughan, o buko-buko. 3 to 4 times mutukar kada adlaw. Magkuha temperature, wala man fever, o pait sad baba kada buntag 5 months na nibatyagan tigpaminaw kanunay diri sa Linangkob Kidapawan North Cotabato. Abot din akong tingog dias Linangkob, amo nang baryo may gala. Diha ko nagdako antod grade 3. Eskwela ko diha sa Linangkob Elementary School. Kaabot na diha akong tingog diha. O ang akong lulo mo'y nagpahimo sa kanang eskwelahan diha sa Linangkob Elementary School o kanang dalan diha. Atong nagdagan siya pagkamayor sa Kidapawan, kuha ka daw. Nag-stroke hinoon. So may buntag ninyo diha sa kwan. Ang tubag ani nang usually yun nagasugod ka na o gatake sa kasing-kasing. Kulang ang supply sa dugo. So, kulang ang supply dugo sa imong kasing-kasing. Kaya ang ischemic heart disease may gala, munang in English ischemic heart disease, di lang kay katong mo binhod imong kamot, mo binhod imong papangig, kano na siya, acute na siya, pasabot nga, paingon na juga atake. Pero kanang uban, mag-init lang ang buko-buko, mag-init-init lang ang dughan. So, manang, at-check up kang doktor diha. Pero pamintaw ay doktor diha sa Linangkob. Ako ramay nahimong doktor diha sa mga estudyante sa Linangkob Elementary School. So, mudagan diya kas Kidapawan. 0917-502-7722. Anak, 5-year-old, babae, halos kada gabi gigawasan o kigwa sa lubot. Magdumdum baya sa oras, tinuod na nay. Unsay angay buhaton o unsay hinungdan, please advise. Ang kigwa lang sa bata is usually natakdan siya sa ubang mga bata po. Kaya ang kigwa lang, bitok gyapon na siya. Bitok na siya. Karon sa banig, sa tuwalya, sa sinina, sa habol, mutikit na siya. So, kung kinsay iyang madaganan o balik sa lubot, dito siya magdaghan may gala. Niya kay ang Scotch tape swab test sa kigwa, dili naman ang ginahimo sa laboratory. Mao lagi na. Pero kung gusto gyud mo confirmation, kinahanglan gyud sa Scotch tape swab test. Kay makita gyud ditong daghan kay nang itlog-itlog may galaw niya, makita pag gyud imong kigwa ba magdiuklyo. So, kung nana ka makita lang gyud imong kigwa nang labaw na yung 5 years old, masige ni pangatol og lubot ba? Labaw sa gabi magpalit siya og kung depende sa kabugaton, kung below 10 years old, 5 years old man, so pwede 2 ka tabletas o isa ka botilya nga Combantrin. Pag gumana painomon siya og pakaunon siya kapayas para magawas tanan. Sabay na siya may gala nga kambyuhan ang banig, habol, sinina, tanan ang ginagamit niya kada adlaw. Kay mubalik gyud ang kigwa. Kay dugay man sa banig nang labaw na sa mga salaset, nga foam, ayan. Mupuyo na siya diag pila ka oras, buhi pa siya. Hangtod nga madto na pod, balik na pod sa kwan kung nagpainom kag tambal, wala, balik. Kumbantrin lang na, kumbantrin. Kung diba, kumbantrin syrup, kung kainom na sa tabletas, 2 ka buok.
0951-808-8991. Lalaki, 73-year-old. Maglisod lakaw, walay kusog. Mga tiil, bugat, dili makatulog. Kay naay magtusok-tusok o magkurog-kurog. Mga tiil, ayay nang. Duhara ni sakit nga imong masulod sa imong akong utok na. Anong? 73 years old naman ka. Nagapalpitate ka? Ha? Nagapaspas imong kasing-kasing? Or nakay kidney problem. So, kinanglan jud ka magpa-ECG, magpa-creatinine, eksamino na sa doktor. Kay mo na sila ang major reason nga na mag-ingana ang tigulang. Naay posibilidad nga paingon ka sa stroke, pero usually labaw na yung luya yun ni kakaayo ay nagapalpitate yung kagad. 0928 di po pwede nga mainom ng kagtambal na. Laboratory yun. 0928-652-9594. As lang ko unsay tambal bana sakit daw ari human pangihi labi na sa katapusan sa tulo norma taga talo. Ingani ni siya day kung mangihi siya nga sakit sa diin kanang hapit ng man og pangihi ayaw mo sakit na anay bato dito sa sulod ba sa iyang pantog kay bato. Kung sakit sa pagsugod, sakit sa babae na siya. Kung sakit sa tunga-tunga, naapod na siya, problema, gadugo dito sa sulod siyang pantog. So, kana siyang tulo ng, kada siyang tulo, mayroon gani siya nga, pagsugod, lang gina siya, urethral smear. Tanawon kung na siya sakit sa babae. Kung sa tunga-tunga, ang pag-ihi, sakit, gadugo dito sa sulod. So, kinahanglan siya ultrasound. Katulo, sakit, pagbahuman na ang pag-ihi, bato na sa pantog. So, ultrasound. Kaya nimo, nakuha nimo. Kung huwag ka kakuha, adto sa YouTube. Kung na YouTube, kung na net diha. Wala po ko kabalo asa ding taga-talo. 0910-365-6000. Dok unsay tambal stiff neck. Sakit kaayot tangkugo, dili man ko high blood, wala po ka nabutang og edad. Usually stiff neck is muscle spasm. Ang muscle spasm, ikapoy ang muscle. Kung bata pa ka, muscle spasm na siya. Usually, ang rason kay wala ka gainom o calcium o ikapoy ang muscle. Hello, good morning. Cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Morning. Unsay ato day? Kusog-kusogay imong tingog kay madungog kas kutabato doy. Okay, gid no. Okay na. Kusog-kusog pa gyud ko pwede lang maabot ang kwan, maabot sa mong tapo imong tingog. Sige daw. Okay ni. Kana. Sa may pangutana nimo? Ano? Dala ko pumunta na do kining bahin sa pandok ba kining sa Candis milligram ay 8 milligrams ay sa high blood ba? Nya. Pwede, kung taas ang imong buwan sa systolic o 153 over 80 o pwede mo inuman ni Dok. Kaya Yes. inuman ni gabi Ayaw na hunaw na ng diastolic doy kay dili na mo kasabot ang diastolic, systolic lang. Ay, systolic na Systolic yun ang batayan. Kay ang kanang sa ibabaw ba nga mga ang kanang over ayaw na siya kay pang doktor lang na siya. So pwede ka, nakainom na kaganyang alas 6, niya, sakit gihapon siya, anak gihapon ng blood pressure, dugangan niyo isa. Okay? Okay? Bisa pang gabi Dok? Uy, gabi ka gainom ana? Dili mo gahi ang imong tangkugo, dili kinataw ha, ang tangkugo mo gahi sa buntag. Hindi mo gahi. Dili man. Ay, sa Dok, Istorya, Dok. Unsa man ka gabi? Dok, ako man yung taga-kuan. Magabi mo akong schedule sa inom ani, Dok. Kanang katunga lang siya sa 8 mg sa kandi. Pwede man na siya inom mo sa buntag kung mataas imong blood pressure sa buntag, pero kung
mataas sa imong blood pressure sa gabi sa gabi nimo inom. Oo. Okay. Okay? Ako mo kung twice a day karon do kung mainom ko karong bultang. Oh, pwede nimo i-twice a day man. Kay ang maximum man 3 times a day man. Oo. Plus, ang 150 over 80 kapin dog tayo, then next is as dog, o inuman na nako ni, or dili pa. Taas na kay systolic ana nay. Kinahanglan mo inom na yung kagyod. Ang inom ko karon og half gihapon. Oh, kano sa man ka nagkuha blood pressure o sa orasa? Karon lang jud dog. Ay? Gigulbaan na ko dog, marag taas ko na kung heart rate. O lagi sa buntag lang ang inom mo nimo imong kuan, imong tambal ayaw na sa gabi. Sa buntag hapon na lang. Okay? Tunga lamang jud siya dog at kaisa sa isa ka adlaw. O lagi, mas maayo sa buntag na inom mo. Okay? Sige. Sige. Okay. Okay. Salamat kayo dog. Salamat. Sige. 0915-458-8656 unsay tambal sa naay tubig sa baga Santa Cruz. Dili Santa Cruz Igos, Santa Cruz gyud. Suyo po niyang tubig diha day, odoy. Dili na makuha og tabletas. Masipag isa ka tarong tabletas doy, dili na makuha. Suyo po gyud na siya sa doktor. Dili ka nang babaon ha, ng syringe. Abrihan ko na imong kilid yun. Ha? Dili butang straw. Sino na nabitaw ko yung pasyente may galang pagkasiyaw. Sa galisod na ginawa ba? Anong naman ko tubig sa baga, Dok? Matubag po ko nga. Ay, kulang man ko ang tubig sa water district. Dugangan nato sa ilang kapalong. Di pwede na butang straw. Usahay lagi mga nagana. Malipay na lang po pasyente sa ako kaya basigo sa ka-serious. Musimang lang yun. 0997-500-9709. Dok, as lang, naapaka sa multitest. Salamat. Naagihapon. Nagtigulang lang. Di na mo gahi. Napaghihapon sa multitest. 0946-554. Masig ka mo ha. Daghang kayo mo tigpaminaw nga ang akong clinic na sa iyo yung multitest ha. Masig mo ingon mo, asa man kaya clinic, Dok? Sa Compostela? Ay, Santa Cruz. Ang akong sekretary may tawag i-text 0995-221-8007. 0995-221-8007. Para mong tana mo, wa ba ko nakigat-igat. 0946-554-7866. Dapit, tanawa lagi. Asa dapit imong clinic. Sa kuanang, sa UM Multitest Diagnostic Center, Ponciano Reyes Street, Davao City, ha? Wala in town sa Padada. Wala po din tao sa makilala, no? Nayaman, Dok. Asa man ka na clinic, Dok, nga naman ko dire sa kuan, sa Malungon, asa man ka mag-clinic. Hindi rin tao sa multitest do. Na dire sa Davao City. Ay, kalayo po ni mo, Dok. Paghimok clinic dire sa Malungon. Di na gani ko ka. Usahay gani, makasabaan ako sa pasyente may galang ato. Kas-operating room the whole day. Diba? Lalayan po ni mo, Dok. Gikan, di ako si Gaboy. Ganiha pa may alas 3, nilakaw dito si Gaboy. Kaya po, anhil lang din sa Davao. Niya wala day ka. Malagi na. Dingong bitaw ko nga manawag, mag-text mo sa akong sekretary kung nag-igat-igat mo sa operating room. Mang-text lagi mo. Kaya di ako gusto ng tangkong mo dito sa clinic ba. Kaya duwi kayo mo. Labaw nang yung ganang hotel ganit dire para lang magpakonsulta. 0910-087-8523, 70-year-old female. 4 years, nag-take amlodipine, 5 mg, magbugat, mga tiil, aksyon, hupong, punsay, kambyo, inuman dili, ko diabetic, salamat, taga Buhangin, Davao City. Ang hibawa naman yun ko, nang tigpaminaw di ka na ako, hingo naman ko sa una pa nga, ang amlodipine, makahupong sa tiil. So, kambyo ka. Kung ang imong blood pressure naara diya sa mga 140, 150, 160, pwede ka sa losartan lang, 100 mg. Pero kung mabot na siya 180, 200, di kaya sa losartan, oy. Ang nang, di siya kaya. Matudyo ka sa mga captopril, mga
Kubiram, mga kanang mga isog-isog na gamay. Kay di makaya, gitik-gitik ko na imong high blood 0907-351-3371 akong sungkod akong sungkod ipatuli nako sa imo na pilay bayad dok taga Malita. Sus in town dong. Tana si doktor ko andiya sa Malita. Oy, si doktor akong classmate. Na diha. Diyan lang ka patuli. Oy, sus kalayo-layo ko patuli. Oy, isa ganito. Montero. Si Dr. Montero, kuha pa nag-retire, ha? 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 Atong kod yung sungkod ipatuli. Di ko kabuluan, ha? Di ban? Pasumangil lang ng tungkod, pero paritoke siguro ni. 0921-890-2655, 68-year-old from Kalinan. Unsay tambal sa hyperacidity. Nong, sa imong edad, mag-hyperacidity ka pa, kuyaw na siya. Problema yung gina sa imong atay ba? Problema sa atay, kidney, kung dili ka maayo malibang, problema sa colon, sa imong sudlanan sa tahi, daghang kay na siya. So, kinalang yung ka-examinon sa nganong nag-hyperacidity ka. 0910-306-1248, diabetic, akong asawa, sigig kalipong, unsay tambal para dili malipong. Salamat. Ayaw tambali ang lipong nang kay simptomas lang na siya. So, ayaw siya ang lipong. Unsay rason nganong nagalipong siya. Diabetic siya, sa tambal na ay complication sa diabetes. Daghan kita naman para unsay rason nga maglipong siya. Root cause, ayaw ang lipong kay kuha na siya simptomas sa sakit. Na may isang na text nga ipa-urgent yun. Ipa-urgent 0927-662-8101. Doc, aside sa perla sabon gamiton sa paglimpyo sa wound o sa skin burns nga niburot pero nabuto na o mag-awas na ang fluid. Salamat. Walay lain nung sabon lang yapon nga perla. 0967-903-7509. Good AM, Doc. Ang food supplement sa makadaot sa kasing-kasing from Padala. Dili kasing-kasing no eh. Madaot sa supplement. Kidney. So, daghan pa kayo ng mga text diri may gala. So, ilang ako ning basahon sa sunod nga live nako. So, ang akong topic karong buntaga, dumduman ninyo kung di mo kadumdum adto mo sa YouTube. Paminaw balik-balik aron maka-memorize mo si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.